Salamat, Konsehal Al Legaspi Senior. Ako to siyang gipakanta tungod kay tanang gikasal namo nga siya'y nagkanta, wa gyo'y nagbulag. Mao na hinungdan. To? Muna'y usa katinaguan ni Al Legaspi Senior kay ang tinguha po namo, di yun mo magbulag. No? Kay sayang kayo. Una, pakpakan ta ang Ginoo sa pagpasalamat nga sa katapusan, nakahukom na yun mo nga magpakasal. Sa dugay ninyong upan-uban o pagpuyo-puyo, karon panghigayon na, gitagaan ninyo kahigayonan nga bililon o mahinungdanon, importante kayo nga kamo nagpakasal. So salamat usab ko sa kapitan, ni Kapitan Ruben Obsiuma, uban sa iyang konseho sa barangay, nga naningkamot, naninguha sa pagpalig-on sa inyong panag-uban, nga makasal yod kamo. Kay bililhon kay tanan. Dili iksapayan, nga limara ka managtiayon ang ikasal, kay sa unang hugna sa atong kariks nga serbisyo, ubay-ubay man ang mga magtiayon ng atong gikasal. Ang pinaka-importante, nga bisag usa ka magtiayon magpakasal maoy pinakabililhon nga paghatag og dignidad og importansya nga ang kaminyoon sa mga nagtiayon maoy makapalig-on sa inyong panag-uban o sa atong katilingban. Kay ang panagtiayon o ang pamilya maoy pinakauna o pinakagamay nga hutong sa atong katilingban, pero maoy pinaka-importante tungod diha magsugod ug maghatag ang kalig-on sa pundasyon sa atong gobyerno, ang pamilya. So, naa dinhi sa inyong atubangan ang inyong mga maninoy ug maninay. Tanawa ninyo, ha? Tanawa, pinakabililho ninyo dili sa ilang mga hitsura o sa ilang panagway. Ang importante, inyong mailhan ang inyong maninay ug maninoy. Kay ang kaminyoon walay perpekto. Ang panag-uban walay perpekto. Naa kanunay ang mga pagsulay, naa kanunay ang mga problema o kinahanglanon. Sa pag-abot niya ng higayuna, simba ko, nga dili mo malamdagan inyong maninoy ug maninay, ang isip ikaduha ninyong ginikanan, ilang dakong kaakuhan o katungdanan, nga maduulan ninyo siya sa panahon nga kamo sulayan sa inyong panag-uban. Ayaw kamo kaulaw o kaikag, o kataha sa inyong maninoy o maninay sa panahon sa mga pagsulay. Labaw sa panahon nga Disyembre. Timanhin ang inyong maninoy o maninay sa Disyembre. Naa dinhi, si maninay ninyo, City Councilor, Susit Magtahas Daba, uban sa iyang kapikas, Jing Daba, nga muhulip sa iyang katungdanan pagka City Councilor. Ilahag yun ninyo hapan. Usab naa si inyong maninoy, Antoy Pascual, hulip kini sa inyong maninoy nga si City Councilor G. Rua Pascual. Usab naa si kagawad sa Bulua kanhi Kapitan Al Legaspi Senior. Ang iyang gasa kaninyo sa inyong kasal, bililhon ug importante kaayo sa tanan, kay katong maong kanta maoy dili makapabulag kaninyo. Sikreto na niya, naaman siya dagon-dagon, mo na iyang dagon nga ipaabot yun niya sa inyo, nga dakong panghinaot ug kalipay, nga di yun mo magkabulag, gawas sa kamatayon ragyod. Al Legaspi Senior. Usab, ang inyong maninoy, City Councilor Bitok-Bitok Esparcia. Kini muhatag sa duha ka botelya sa pagpadugang kadasig, painit sa umaabot nga mga oras
labi na dinhi sa atong barangay sa Taglimaw nga bugnaw kaayo ang kapanahonan. Pero hangyo lang pod nako, kana lang magpainit lang, ayaw palabii ang kainit kay mag-overheat, mulungkoy na unya. Kana lang igo-igo yung kainit, kay kung mag-overheat, wala na. Dili na halandumon ang inyong adlaw sa kasal. O mo na'y gihatag sa inyong maninoy, City Councilor, Bitok-Bitok Esparcia. Usab inyong maninoy, ang atong kapitan, dinhi sa Barangay Taglimaw, Kapitan Obsiuma, Ruben Obsiuma. Ay inyong dalampanan sa tanang panahon o sa tanang adlaw o mismo sa iyang gidugayon sa pagserbisyo pag-alagad sa atong barangay sa Taglimaw, daghang mga kahigayonan nga inyong nasulayan nga sayon og dali siyang duulon mutubag sa mga panahon nga kamo magkinahanglan. Inyong maninoy si Kikang, kapitan sa Barangay Carmen. Muhatag siya kaninyo tag 5,000 pesos isip gasa. Ganiha, nagsulti ko sa mga maninoy nga muhatag, wa mo yung pakpak, pag 5,000, namakpak mong mga kaslunon. Mga kaslunon, yung pakpak mo, pagkadungog ninyo nga, si Kapitan Kikang muhatag 5,000, pakpak dayon mo. Si Kikang mudugang hatag og 5,000. Si Christopher Goking, inyong maninoy, holy pod ni City Councilor George Goking. Kanhi konsihal, City Councilor Dante Paho, Bastamanga Paho, inyong maninoy usab, mag-City Councilor. Kasamtangan nga City Councilor nga representar sa IPMR, dato makilala City Councilor Roberto Kabaring. Maninoy gihapon na ninyo, labi na din ni sa kabukiran nga doon na tayo mga igsuon nga lumad. Usab ang kasamtangan nga City Councilor Roger Jer Abaday, inyong maninoy nga muhatag usab og 5 ka kilo nga bugas. Mano mo yung pakpak kay bugas man? Ganiha 5,000 pakpak mo, pakpakin ninyo. Agig pasalamat o pahalipay usab nga man nakadawat mo sa 5 ka kilo nga bugas. City Councilor Roger Abaday, ang tigtuli sa inyong anak. Nanabay giuli sa inyong anak? Ang taga-agigayon nga mo serbisyo kanato labi na sa panglawas sa katawhan, atong taga-agigayon City Councilor Doc Ferde Miranda. Mr. Butsiki, Dr. Butsiki na siya. Usab ang atong City Administrator Attorney Roy Raagas. Dito sa likod inyong maninoy usab kanhi City Councilor Ruben Daba. Usab ang inyong mga maninoy din nga mga barangay officials dinhi sa Barangay Taglimaw nga naa sa likod. Inyo nang maninoy. Kumplito na. City Councilor J. Roa Pascual. Tanan. O ang atong City Councilor nga representante sa Sangguniang Barangay, ex-officio, 5 ka kilo pod usab nga bugas gikan ni Councilor Alam Lim. Inyong maninoy, nakalimot ko, sorry. 5 pod ka kilo gikan ni City Councilor Dante Bastamanga Paho. Usab, inyong maninay, wala dinhi karon sa inyong atubangan, gustong magpapili nga mo serbisyo usab sa unang distrito Isip City Councilor Attorney Ina Pizarro, 5 ka kilo nga bugas. Pila na ka kilong bugas tanan? Pila na? Wa may makatubag sa mga kaslunon. Asa ba inyong huna-huna? Muhutan na ko ninyo. Asa inyong huna-huna?
5. Pila tanan? 5. Pila tanan? 20 ka kilo. No. Kasabot ko sa inyong una-huna, ang inyong yunona, unyang gabi tungod sa akong gipaambit. Nga pa, init. Diba? Oh, pero okay ra kayo na. Oh, tandaan, nailhanan ninyo, inyong maninay ang maninoy? Ha? Oh. Nailhanan ninyo? No. No. Dili lang ko mo pasabot og dugang kay medyo nalit na tag-oras. Ang importante lang, ang mahinungdanon nga naila na ninyo inyong maninay ug maninay kay pinakabililhon kaayo lagi nga ang kinabuhi sa kaminyoon walay perpekto. So kinahanglan anaa gyud ang pagpagkamaubsanon, pagsinabtanay og paghatag og pagrespetar. Kay kun wala nang gugma sa pagrespetar, dili mo tunghay o dili mo ligon ang inyong panag-ipon. Usab ang bililhon sa panag-uban ang pagsalig. Pagsalig sa usag-usa o ang pagkamatinod-anon. Ayaw gyud sultii og bakak ang inyong kapikas. Sultian gyud ninyo ang satanan. Kay maunay usa sa mga hinungdan nga makapahuyang sa inyong panag-uban kay mawala ang maong pagsalig. So kanara ang pinakabililhon kaayo nga mga tilimad-on sa usa ka magtiayon nga malungtaron, motunay ug moabot sa pipila ka katuigan nga ang gihandom ang kamatayon ra ang bugtong makapabulag kaninyo. So kanara karon tagaan mo na ko katapusang higayon. Katapusang higayon. Kay balo kong giigang na mo o gigotom na. Mas gikapoy, mas gigotom ang inyong mga bisita kaysa kamong mga kaslunon. Pero tagaan mo na ko katapusang higayon. Dagan laban. Ano inyong gusto? Ha? Kusga. Laban gyud. Nganong lalaki di man mo singgit og laban, ikaw man mo singgit. Ha? Bitaw. Ang kaminyoon mo nang dunay kasal gyud kay ngano gitagaan gyud nako bili ang magtiayon. Kay kun walay kasal, dali og sayon rabyaan ang babae. Walay makapalig-on. Ang sangputan niya na ang epekto sa pagbiya sa lalaki sa iyang kapuyo sa babae, ang mga kabataan nga wala nakit-i o wala nabati sa epekto sa dali kaayong pagbiya. Ang paghatag og dignidad sa usa ka managtiayon. Busa bililhon ang kasal kay dili malikayan nga naay mga higayon nga adunay mo'y bisita o mangutana sa inyo, magduha-duha mo tubag kung kinsa ang inyong tuyo, kinsay inyong kuyog, ug mismo usab magduha-duha mo tubag kung ang inyong itubag sakto bakaha o sayop bakaha. Kay kun kinasal ka mo, sayon og dali ra mong matkatubag nga ako siyang asawa, ako siyang bana. So makaangko na mo sa hingpit sa pag-ila sa inyong asawa o sa inyong bana. Munay dako kaayong kalainan kon kinasal ang usa ka nagpuyo-puyo. No? Inana. Usab ang paghatag og dignidad, kalinaw, kalipay sa mga anak ninyo. Kay tingali ang inyong mga anak karon wala tingali middle name. Nabay middle name? Okay. Mayo. So, salamat kayo ko sa buhatan sa City Civil Register, kang Mr. Akot o sa iyang mga kauban, nga nagpahigayo ni ining maong libre nga kasal, nga walay galastuhanan gyud bisag 5 centavos. Gilibre gyud mo tanan kay gitagaan gyud mo kahigayunan nga wala gyud kabilingan o babag sa inyong pagpakasal. Usab sa buhatan sa CID nga gipanguluhan ni Mr. Yoyong Diputado,
nga maoy naghatag og pagseminar kaninyo nga gianhian gyud mo og tuyo aron makumpleto ang mga tanang kinahanglanon sa adlaw sa inyong kasal. So wala gyud mo'y problema. Wala na ta mo'y problema o walay babag ngano unsa hinungdan nga dili mo magpakasal. Pasagdila ng uban nga di magpakasal, maibog ra na sila. So dagan laban. Daghan laban. Ha? Ha? Laban gyud. Laban. Sige. Padayon ta. Tindog mo, palihog. Andam na? Bitaw, sa dili pa nako sugdan, bitaw na pa akong nalimtan apasumpay. Ayaw kalimtiin yung maninoy ug maninoy sa panahon nga sila magkinahanglan sa inyong tabang. Kay na ay panahon nga magkinahanglan sa inyong tabang. So doon naman mo ikatabang gyud anang panahon na. Wala may ingon nga wa mo ikatabang kay naama mo'y katungod sa pagpili sa mga lagad sa atong kagamhanan. Busa, hangyoon pud mo nako, ayaw kalimti ang inyong maninay ug maninoy sa panahon nga sila magkinahanglan sa inyong tabang. Labi na ang nagkasal ninyo isipod usa ka maninoy. Basig malimtan ninyo ang nagkasal ninyo. Ha? Malimtan ninyo ang ikasal ninyo, nang di na ko idayon hatag ang litson ba? Bita ko ija. Oh, inana ha, magtinabangay ta aron daghan pang mga nagpuyo-puyo nga matagaag kahigayunan nga makasal, no? Sige. Andam na? Okay. Nagatigom kita karong adlaw aron mapahigayon ug masaksihan ang formal nga pagbug-o sa kaminyo niining 5 ka mga managtiayon o ubos sa otoridad nga gihatag kanako subay sa Republic Act 7160 kun Local Government Code ug ingon man usab sa Family Code of the Philippines. Pinaagi sa inyong presensya, inyong gisaulog uban kanila ang gugma nga ilang nakaplagan sa usag-usa ug inyo usab nga gisuportaran kining ilang desisyon sa pagtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang kapika sa tibuok nila nga kinabuhi. Karong adlaw ania kita karon sa pagsaulog sa gugma. Nagiusa kita aron pagsaksi o pagmantala sa panaghiusa nining 5 ka managtiayon nga gibase gayud sa tiunay nga panagigugmaay sa usag-usa. Ang kaminyoon usa ka pagsalig. Ang kalampusan niini wala magdepende sa mga pagbati, mga kahimtang o mga kinaagi, kundili sa duha ka tawo nga maunungon sa usag-usa ug sa mga panaad nga ilang gihimo sa ilang adlaw sa kasal. Gila sa kaminyoon nga bisan pa man nga matag usa kaninyo adunay pagkakahibulungan ug talagsaon nga pagkatawo, mas ikaayo pagayod ninyo nga kamo ang magkauban. Busa hangyoon ko kamo nga kanunay ninyong hinumduman ang pagmahal sa usag-usa ug sination sa matag adlaw nga adunay panagsalo ug panag-inambit ay. Mga magtiayon, samtang magkuyog kamong duha sa dalan sa kinabuhing minyo sa dili madugay, kamo makaamgo nga ang kaminyoon dili kalihukan sa usa lang ka parte. Dili na magamit ang konsepto nga kun unsa ang ako-akoa ug kun unsa ang imo-imuha. Kinahanglan nga adunay panag-ambit sa tanang nga mga butang ug kana naglakip sa mga kasubo ingon man ang mga makalipay. Aduna may mga kasubo apan dili kini angay kabalak-an tungod kay ang kalipay sa kaminyoon kanunay mutabon sa mga kasubo. Ilabi na kung ipatigbabaw ug ipalahutay ninyong duha ang gugma, ubos usab sa gugma ug pag-amuma sa atong labawng makagagahom. Mga magtiayon,
Hinahanglan makasabot gayud kamo sa inyong responsibilidad sa salag sa kaminyoon kay mao kini ang pundasyon sa usa ka pamilya ug ingon man nga ang pamilya mao usab ang pundasyon sa atong katilingban. Ang kaugmaon sa atong katilingban mag-agad sa atong pagdumala sa tagsa-tagsa nato ka pamilya nga gipalig-o niini inyong gisugdan karon nga kaminyoon. Mga pamanhonon, una mo ha, palihog kusog ha. Kusog yun inyong isulti ha, ang inyong pangalan, ang inyong apelido, o pangalan po, o apelido sa inyong pangasawunon. Kung tinuod, mga pangasawunon, kung tinuod ba yung ngalan nila, o apelido ang inyong madunggan, o mga pamanhonon, tinuod ba nga ngalan o apelido sa inyong pangasawunon? Ha? Kaya di na ito ipadayon kung dili mao. Ha? Sige. Una ang mga pamanhonon. Kamu, musunod mo sa akong isulti, ha? Ako, kusga, ako, matinud-anon, nga nagpahayag, nga wala ko'y nasayran, nga bisan unsa nga legal, nga babag, ngano nga ako, inyong pangalan ug apelido. Ha? Pangasawunon, ila bangalan ug apelido. Pangasawunon, tubag ako, ila bangalan ug apelido. Pasawunon, inyo yung ngalan ug apelido. Wa mo kaila sa inyong pamanhunon? Inyo bang ila bangalan ng apelido? Okay. Dili mapil sa kaminyoon o mahimong kapikas ni pamanhunon, kapikas ngalan sa inyong pangasawunon. Pangasawunon, inyo bangalan ng apelido? Ha? Pangasawunon, inyo bangalan ng apelido? Asawa. Ngalan nimo ba ngalan sa imong pamanhonon? Imo. Imo ba ngalan o apelido ngalan? Gisulti? Imo. Karon mga pangasawunon. Ayaw mo kaulaw pagsulti. Magpanagana mo sulti. Kay sakto kun sakto gyud ang inyong tubag, padayon ta. Mga pangasawunon. Paminaw gyud mo ha, pamanhunon kung inyo bangalan sab. Ako, matinud-anon, nga nagpahayag, nga wala ko'y nasayran, nga bisan unsa nga legal, nga babag, ngano nga ako, inyong pangalan o apelido. Pamanhunon, ila bangalan, imong ngalan, okay, imong ngalan, imong ngalan? Gingalan sa imong kasaunon? Imong ngalan gilitok? Gilitok nimo? Niya ba? Dili mapil sa kaminyoon o mahimong kapikas ni o ngalan ninyo sa inyong pamanhonon. Okay. Tanan, kompleto na. Padayon ta. Palihog pag inatubangay kamo. Pag ginunitay kamo sa inyong mga kamot. Palihog akong mga kauban, tabangi sila. Santang maglitok kamo, magsunod mo sa akong gilitok, magtinutukay kamo. Ayaw mong tanaw sa ako. Pag tinutukay kamo, tutok ka ng puno sa pagmahal, sa kamingaw o sa kahidlaw. Kay mahitabo ra man na unya. Sunod, mga pamanhonon na sab. Ako, nagtawag niining mga katawhan, nga niya dinhi, aron sa pagsaksi, nga ako, ngalan nimo og apelido.
Gikuha ko ikaw, ngalan sa inyong pangasawunon o apelyido. Aron, mahimo akong legal, nga pinakaslan, nga bana. Ako mosalig kanimo, ug mutahod kanimo, mahigugma kanimo, nga matinud-anon, sa panahon sa kalipay, o bisan pa man sa panahon sa kalisod. Wala na may tingog. Sa panahon sa kalisod, wala na mo tingog. Wala na ko'y nalunggan. Usbon, sa panahon sa kalisod, ihatag ko kanimo ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing, ug ang akong gugma, gikan karong adlaw, ug sa hangtod, nga buhi pa kitang duha. Okay. Karon na sa mga pangasawon nun. Tanawa ang inyong pamanhonon. Kaya nagsaad mo. Ako, nagtawag nining mga katawhan, nga niya dinhi, aron sa pagsaksi, nga ako, ang ngalan yung apelido. Gikuha ko ikaw, ngalan sa inyong pamanhonon o apelyido. Aron, mahimo akong legal, nga pinakaslan, nga asawa. Ako mosalig kanimo, ug mutahod kanimo, mahigugma kanimo, nga matinud-anon, sa panahon sa kalipay, ubisan pa man sa panahon sa kalisod. Ihatag ko kanimo ang akong mga kamot, ang akong kasing-kasing, ug ang akong gugma, gikan karong adlaw, ug sa hangtod nga buhi pa kitang duha. Karon padayon ta sa seremonya sa singsing. Na inyong singsing? Kung walay singsing, okay ra gyapon. Palihog mga kauban andama. Palihog pa andam nila. Ay sa isulod. Apurado kining lalaki mo pasulod. Inoon, wala ko'y gikasal nga walay dili apurado ang lalaki sa pagpasulod. Oh. Kanunay yung lalaki mag-apura sa pagpasulod. Ayaw sa isulod. Ayaw sa pugni. Andam na. Ang mga singsing sa kasal usa ka karaan nga simbolo sa pagtugyan sa duha ka tawo sa ilang kaugalingon ngadto sa usag-usa nga wala iapil ang uban. Apan, aduna usab sila'y mas lawom nga kahulugan. Ang bililhon nga metal, usa katimaan nga ang gugma nga gipaambit tali sa managtiayon, bililhon kaayo. Ug isip usa kalingin ang singsing, nagsulti kanato nga ang gugma walay sinugdanan o walay katapusan. Mga pamanhonon. Sunod muna ko ha. Dawata, kining singsing, isip simbolo sa akong mga panaad kanimo. Sa matag higayon, nga imong tan-awon kini, hibalui o hinumdumi kanunay, nga gigugma ko ikaw, gipasidunggan o gimahal ko ikaw, labaw sa tanan. Isulod na, isulod. Ayaw ka ulaw sa pagpasulod. Ipasulod. Mga pangasaw-unon, nakasulod na ba? Uy, mga pangasaw-unon, nakasulod na ba? Kamo may makasulti kung nakasulod na ba o wala? Mga pangasaw-unon, ha? Karon na po ang mga pangasaw-unon. Kamo na po'y balo sa ipasulod. Dawata,
Kining singsing, isip simbolo sa akong mga panaad kanimo. Sa matag higayon, nga imong tanawon kini, ibalui o hinumdumi kanunay, nga gigugma ko ikaw, gipasidunggan o gimahal ko ikaw, labaw sa tanan. Balos pasulod palihaw. Mga pamanhunon nasulod, nakasulod. Dugay na. Lain ni karon pasulod ron. Sige, padayon mo pag tayo. Ayaw, wa pa nahuman. Oh. Wa pa nahuman. Pag gunitay sa mo. Oh, pag gunitay, wa pa nahuman, layo pa. Tuman, igunit sa mo, kamot. Okay na? Sige. Mga pangasaunon o pamanhunon sa ingon nga inyong gisaad ang inyong mga kaugalingon sa inyong mga kapikas pinaagi sa pagbinayloay sa mga panaad o mga singsing. Ako si Rolando Ioy inyong mayor sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Pinaagi sa gahom nga gihatag kanako sa Family Code of the Philippines o sa Republic Act 7160. Do hereby pronounce you all 5 married couples as husband and wife sa inyong tagsa-tagsa ka mga kapikas. Wala pa naman. Pasagdahin na ninyo sila kay kana nasina na sa inyong buhaton ba. Okay, nahuman naman kamo sa pagbinayloay sa inyong mga panaan. Karon, panahon na usab sa pagbinayloay sa inyong mga matamis nga halok, isip timaan sa inyong tumang kalipay. Tanawan ng mga 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, lingkod lang sa... Kunya, nasigutuwas ako ya, lingkod. Okay. Once again, congratulations sa ato ang 5 ka mga parisan nga hingpit na yun nga namuko sa salag sa Kaminyon karong adlaw. Pinagi sa atong kasalan ng bayan sa pagpanigamot ka na sa atong officiating official mayor Clarex Uy. Karon George, i-distribute ni Cupcake ang iyahang regalo sa atong 5 kaparisan. Atong pagpakan si Cupcake sa paghatag dugang regalo sa atong mga kinasal. Yes, George, muli niya ta diri sa pinakaulay kay basin maabtan ta sa sobre. Ayan, congratulations and daghang kaayong salamat sa ato ang Cupcake sa Dakbayan. Walay lain kabitan Joaquin Kikang Uy. Atong gihangyo ato ang 5 ka couples. Tapok tagamay para sa atong photo opportunity with Mayor Lando Clarex Uy, the members of the 20th City Council, and the probables. Once again, and the barangay officials as well. Alright, once again, atong gihangyo atong mga kinasal sa pagtindog o gingon man pagkompres dira sa tunga. Once again, dira sa tunga alang sa atong photo opportunity with our city officials and barangay officials. Sa tunga lang ta, no? Lisog sa tunga ato ang mga kinasal na gyud, no? Dito sa Picas, dapat kay Councilor Roberto Cabaring, sir. Ato Picas. Okay. So, para dili malunod ang barko. Palikod ang uban para maigo sa atong pagpicture. Kita ra, dili makita mother. Okay, murag taas ra. Dili makita si Kagawad Al, si Sir Antoy o si Doc Ferdy. Okay. Sige, erogi.
Alright, so itapad ang kinasal kang mayor, no? Sa likod ang mga probables. Okay. So tapad ang mga kinasal ni mayor tapos sa likod ang ato ang mga probables. So kanang daplin dira kini atong duha ka parisan dira disog na lang ta diri sa tubangan. Tapad ta ni mayor, palihog. Sige, pamina mo kay Director Beng. Okay. Oh, cup. Apas cup. Ayan. And now let's do the cleric sign sa paghigugma ang tubag kauban taoy. Sige, iubos ang kamot mo ingon pa mag sa paghigugma. Wala pa IQ. Iubos sa iubos ang kamot. Iubos dili ko ni hatag ang lechon ko na sa paghigugma kauban taoy. Taas ang kamot. Pataas. Si pataas.